Tungod kay Disyembre karon, nakadawat ko og regalo. Nianhi din ko diri sa pin shop sa Robinson. Kay mo palit ko og kalo. Okay ra magulong tato kung gusto paliton nga kalo. Kay barato na, made in America pa. Kaso di na nako makita tong akong suki nga taga Dabong-Dabong nga mamaligya og kalo nga nakamultikap. Mao musuway lang pud ta og kalo aning pin shop. Importante maguning kalo sa kuha aron dili mapanuotan akong hubon. Pugong pud sa edad kay di man makita na ako ang uban ug mga pakpak sa ulo, maong pirmi ko gakalo. Mao tong human naman ko palit gawas ta ko sa ilang tindahan kay mangita na pud ko og laing tindahan. Maong nisulod na pud ko aning laing tindahan, nabot unsaon niyo na pagbasa. Daghan gyapon ni sila mga baligya diri pero kalo ra gid akong tuyo diri kay mao man pud ang makaya sa akong budget. Mamili ko kalo diri. Bay kalo ani. Amay nindot ani kay may na ni magkalo ta kay pugong-pugong sidad ba. Di makita na tong pahak atong upaw. Ma'am, alis na ako ni ma'am. Katong 1996 na X. Kato. Ox. Kana ox o kana. Kanang brown, kana. Okay. Piso ra gid ako. Sukli ano sa 500 ani. Oke, selamat. Oke. Una ko simba.